Mga kagugma ato ning tagaan og pagtagad ni si Bacalaris no sa iyahang pamahayag ato ning tagaan og reaksyon. Walay mabasa litra por litra nga ang baboy kalanon sa bersikulo o kapitulo sa Biblia. Apat kay mabasa litra por litra nga ang baboy dili ipakaon. Basa mo na. Critics pa ni Pastor Bacalaris, mas bright pa man Pastor Bacalaris sa inyong doktrina. Mga kagugma, magkatawa tayo ni ilahang pastor nga Bacalaris ba? Nga bright ra ba kuno kayo ni? Sumatot pa niya nga, wala kay mabasa sa Biblia nga ang baboy kalanon. Matod pa niya. Ang atong mabasa sa Biblia, ang baboy dili ipakaon. Mga igsoon, ang iyang hunahuna dili mao ang naa sa Biblia. Ang naa sa Biblia, ang mubasa mo sabot, San Mateo 24:15. So mubasa ka sabto nimo. Dili kay kanang ang hunahuna sa pastor mo'y imuhang agdon. Dili oy. Kinahanglan magbasa ka sa Biblia. Sabto nimo. Unsa may naingon sa Biblia? Naa mga igsoon natong babasahon nga ang baboy kalanon ha. Kinahanglan sabto nimo ni. Pastor nga bright. O unsa may gingon dire? Naa sa Genesis 9:3. Unsa may giingon dire? Ang tanang mga butang nagalihok ug buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon ug mga balili nga gihatag kaninyo ang tanan. So ang tanan kuno butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Unya, napoy laing kalanon ingon sa mga utanon ug mga balili nga gihatag ko kaninyo ang tanan. So kung imo nang sabton, kung kabalo ka mo sabot, kung bright ka nga pastor, kabalo ka mo sabot, maklaro nimo nga ang baboy kalanon di ay kay nagalihok man siya og buhi. Gusto man gyud mo nga litra por litra kani laging litra por litra sa mga pastor lagi. Gusto gyud nila nga ipagawas gyud. Basta sila na gani ginhanglan litra por litra gyud. Pero kung sila ay muwali pangayog litra por litra, hindi na sila mukahatag. Oo, muna. So, pananglitan. Kung maingon ko sa imuha, asa man mabasa litra por litra kanay yung style nga ang kalamunggay kalanon o ipakaon. Be, asa man mabasa litra por litra nga ang udlot sa kining kalbasa makaon. Kanang udlot sa sayuti makaon, asa mabasa na? Wala kay mabasa na litra por litra. Imong basahon kani gingon diri nga inisumpay ining tris nga matod pa diri nga ang mga ingon sa mga utanon ug mga balili nga gihatag ko kaninyo. Mo na imong basahon. So sa samong pagkaagi, pag ingon nimo nga asa mabasa litra por litra nga ang baboy ipakaon, so ang atong basahon kining gingon diri nga ang tanang buhi og nagalihok pwede kaunon ninyo. Gamiton sa nimo na imuhang kahibalo pa nang sa bright biya kuno kay ka. Oh. Ya karon. Ang basihan di ay niya matod pa niya nga ang baboy dili na mukaon ana kay dili na kalanon. Nganong dili man siya kalanon? Dididaan magani kag kaon kay kalanon nang naa. Nganong didaan mga kaon may gamitan gud na imong logic. Panagsalang gud gamitan panagsa gamit ang magamit sa nang naa. Didaan ba ka sa pagkaon anang dili kanunon? Ang didaan jud ka katong kalanon. Mao gitoy didaan sa pagkaon. Ano na kayo? Mingon ko sa imo ayaw ka og baboy. Kung dili na kanunon dili na kaingnon ana nga ayaw ka og baboy. Mga kagugma, sa bag-ong tugon, kung maghisgot na gaitag kaluwasan, na nagmatir ang kalanon. Muna itong mabasa sa Roma 14:17. Siya ro dili ni masabdan. Sa may gingon, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi dili pagkamatarong o pagdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. So muna ang gingharian sa langit. Dili pagkaon o pag-inom kundi dili ang pagkigdait. Mo na siya ang atong buhaton